adlaw mga binati o minahal kong matalumon. Welcome to my channel, welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, karon ang ikaduhang adlaw sa pagpanghatag o financial assistance ni Bagyong Odette diri sa lungsod sa Matalom. Naningkamot ang atong Mayor Eric Espahulyo nga makontribute o mahatag ang mga assistance sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom guys. Naningkamot ang atong mayor nga maras o mahatag gayud sa tanang katawhan diri sa atong lungsod ang financial assistance sa Bagyong Odette. Maurong ikaduha nga adlaw sa pagpanghatag o financial assistance diri sa atong lungsod. Kay naningkamot ang atong mayor Eric Espahulyo nga mahatag gayud sa katawhan diri sa atong lungsod. January 28, 2022, ikaduhang adlaw sa pagpanghatag o financial assistance diri sa lungsod sa Matalom, Philippines. Okay guys, moadto ta kung diin ang hatag o financial dito sa aduang buwan dito itong area sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, moadto ta sa ato area nga diin dito ng hatag o financial assistance. Okay guys, moadto na ta padung sa atong buwan sa area nga diri guys, maunig area kung diin ng hatag o financial nga financial assistance niya maunig atong mga mayor sa una ug karon sila Mayor Dr. Rico o si Mayor Eric. Maunig area guys kung maunig area pangpanghatag o financial assistance niya. Magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan sa katawan sa lungsod sa. Good luck and God bless ang hatagan o financial diri sa lungsod sa Matalom. Thank you and God bless.